Oo, magdula o badminton. Walking, walking, walking. Okay, say hi. Pero palaubog kay na siya oh. Kana yan sudlanan na sa tumbler imbes tubig panduwa yung gisulod. Ano ang plaza? Dini may gadula og badminton. Pag Monday, Wednesday, Friday, basketball dini. Oh, di ba? Pag gutomon ka na kada o Jollibee dia. Hindi ka magkaon pag gutomon ka. Siya ug mapas mo baka mananap. Ito sa taman Yapon. Alright. Yapon, Yapon. Anong kagisingan? Kagimikan?
ang pagsugod, anak. Sa patay na eh. Ibili na yung impit. Aron di ka mag-isot. Ang kaya, hindi ka nagdala. Ayaw gugsa. Ayaw siya gugsa. Di siya Finish na mga badi. So, balik na. Dula na ta kay manaang panyapon. Alright. Ako ni lutoon ni nakayilo ugma sa buntag. Kana ako lutoon ugma.